Kitang mga Kristiyanos, labi na tang mga Katoliko, mituo gid ta nga si Jesus tinuod nga Ginoo. Nituo ba mo? Okay. Nya kay tinuod man siyang Ginoo, ang iyang gigamit mao ang authority sa Ginoo, dili authority sa tao. Mao nang iyang gipangutana ang kadtong murag nainit niya, nasina niya. Siya si Juan nga magbubunyag, wa man to mo agi og authorities kalibutan, kinsa man tong authority ang iyang pagpamunyag? Ah, mao tong wa sila katubag kay ngano man nagsunod man sila sa authority sa tao. Sa unang pagbasa, naghisgot si Propeta Sirach nga purti gid niyang paningkamot nga mahimong maalamon. Nya iyang gipangita adlaw ug gabii ang kaalam nga gikan gyud sa Ginoo. Nya diin man niya nakaplagan? Diha sa mga pulong sa Ginoo. Mao na kanang mga tao bitaw nga magsunod sa pulong sa Ginoo, nya malipay sila anang maong pagsunod, musugot gid nagpatyon. Kamo ron sige mamugsimba. Ana sa nang uban ninyo panagsara mo simba. Nahigugma ba mo sa pulong sa Ginoo? Hiling niya imong tupad be, ingna sugot kag patyon. Ingna ba? Niya mo balibad gan, ah, di ko eh. Awa na mahigugma. Naay mga kalipay dinhis kalibutan nga atong gipangita, pero dili kalipay diha sa kaalam ba, diha sa atong pagdiskubre sa kanindot sa pulong sa Ginoo. Mao na kining mga martir, San Carlos Luanga, San Pedro Calungsod, sila San Lorenzo Ruiz o mga kauban, nganong mga batanon pa man unta kay sila, mga nindot pagyug positions katilingban, promising kayo ang ilang kinabuhi sa tawhanon nga sukdanan, nganong nagpakamatay? Gipapili man sila, wa man sila patya dayon. Gipapili man sila. Unsa man? Mubiya ka sa imong pagtuo nga Katoliko kay amo kang tagaag kagawasan, o kung mopadayon ka karon dayon amo kang putlas liog or amo kang bitayon or amo kang ipa kaon anang mga mananap. Papilion man. Pero unsa may gipangpili ani nila? Malipayon nga mipili nga patyon. Ana na. Di karon papilion mo kanang kwarta nimo, unsaon ani mo, ipalit og pagkaon o ipalit og slot? Kanarong kwarta na sa imong bulsa ba, ipalit nimo og pagkaon o ipalit og slot? Inko ayaw so na pa diri kay unsa naman lang itong ipamahaw. Oy, kaon ra gani na, di galisod na kag pili. Galisod nagpili, unsa na kahakon kinabuhi na gyud. Oh, di ba? Og mao ka na ang misteryo sa pulong sa Ginoo. Grabe kaayo siya gahom nga kon atong higugmaon ang pulong sa Ginoo ug ang authority sa Ginoo, di na ta mahadlok niining kalibutana. Makabuhat ta bisan unsay atong gustong buhaton nga wa tay kahadlok. Freedom ba? Freedom. Kana manggong freedom is to do without any worry or fear sa imong kasing-kasing. Kanang bana nga mga bit. Unsa man na? Freedom or dili? Kanang asawa sad nga mga bit, freedom na o dili? Sa free ko, Father. Ano man day? Ako man sa ning katungod. Ako man ning freedom. Mailhan na nimo ang unang qualification nga kana freedom, exercise of freedom, kana bang dili ka managana, dili ka mahadlok. Pero kanang nangabit, na hadlok na masakpan, maglingi-lingi na. Kanang mangawat, Freedom na nimo mukuha sa butang sa imong isig katawo. Oh, mudagan man na ighumag kuha. Sa ato pa nahadlok. Oh. Kanang mag-abortion, kanang magpa-abort ba sa bata sod siyang tiyan, freedom na. Kay mao man nagi-claim ros kadaghanan nga "This is my freedom over my body. I have authority over my body." Ay, torturo ng iyang konsensya, magsige na siya og kanang gitawag tog guilt feeling. Syudnan ka ng imong kaugalingong anak, imong gipatay sa imong tiyan. Di ba? Ug uban pang mga buhat. Pero ang Ginoo, kung musugo siya nato, inigbuhat nato, malipay kita. Bisan pag ang tanang tao moingon, "Patyon tikag buhaton na nimo," mag-smile ang imong naong nga mubuhat ana og di gyud ka mauwaw nga mubuhat ana. Ah, tanawa si Jesus. Nauwaw ba siyang gihubuan siya? Gihubuan ba? Nya gilansang sa krus diha pa gyud sa publiko. Kanang agianan sa daghang mga tao ba? Nauwaw siya wa? Ay kana imong tupad ina hubuan ka, ilansang ka sa krus, mauwaw ka dili? Ah, uwaw man gani mo ang inyong kilay nipis na inyong magede ng badlisan. Uwaw man gani giuban ang buhok, kuluran man dayon. Ana kay mauwaw ko, mauwaw ko. Uy, kalain mo, murag tiguang tan-aw na. Oy, kadali ginatong mauwaw. Kung ang nahigugma tas Ginoo, magpakauwaw ta para sa Ginoo. Og labaw sa tanan, ang tao nga nagsunod sa authorities Ginoo, magsige ra gina siya higugma sa iyang isig katawo nga way kahadlok, way kabalaka. Bisan pagka nang iyang gihigugma, mauna nay muunay og patay niya, sige ra ginaghigugma. Wa gyoy daghang kondisyon. Ikaw na be. Lingi ay mong tupad. Nya, iguman ing na nahigugma ka nako. Ana. Nya, wa man siya kaila nimo. Mana man na siya. Unsa ka? Di na kinahanglag na kaila kag wa. Basta mahigugma, higugma yun. Wa man sa moingon nga makigminyo ka na. Ang gugmang atong gisgutan kana bang andam kang muhatag niya sa tanan nga maayo para sa iyang kaugalingon. Mao nay gugma, dili ka magsigig paningkamot nga ang imong kaugalingon mo'y makadawat sa maayo, ikay muhatag og maayo nganha sa imong isig katawo. Mao nay gibuhat sa mga santos, mao sa nay gibuhat sa mahal nga Birhen og ni Jesus, nagkahiusa sila diha. Tanawa ra gud si Maria, pagbuhat ni Jesus, ingon si Jesus, "Magpakamatay ko para sa akong isig katawo." Nahibaw mas Maria ana, inahan man siya. Wa gyud mo ingon si Maria, "Ayaw sa taon dong oy, bata pa kay kadong. Ako lay unang, ako na lay magpakamatay kay total maguwang man ko nimo." Wa. Si Maria kay nahigugma man sa isig katawo, niingon siya, "Kung maunay imong desisyon, suportahan ta ka." Oh, mao tong pagkabitay sa krus ni Jesus, nagbarog si Maria didto nga wa masuko. Mao nang dunay gitawag og alliance of two hearts, ngano man nagkahiusa sila. Dinhi sa atong simbahan, daghan sa kayong nakighiusa nato, nakaila og wa kaila, nakaanhi og wa kaanhi, taga dinhi og dili taga dinhi, nakighiusa pinaagis pagpalit og slots. Daghan kay tag nahimong mga proyekto, mga kalihukan nga nagmalampuson tungod aning mga tawo nga nagkahiusa na or nakighiusa nato. Ngano man kay nahigugmas Ginoo, nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ingon din sila, "Mupalit ko, Father, kay sige man kog paminaw sa imong wali." Unsa may akong giwali? Pulong ni Siano o pulong sa Ginoo? Inka usahay, Father, pulong biyang Siano. Ah, nasa na yung usahay? Pulong sang Siano. Pero ang sentro ani, pulong Diyos Ginoo. Maubitan ng usahay, masuko mo, naiganaga ni uban, ingon dayon, "Padre Roy, ayaw sa taon minganlig mga tiwasunon ning mga tiguang." Nako. Ingon siya, "Unsa may tan-aw nimo na mo mga tiguang, tiwasunon?" Nako, Di gisulti lang nako ang tinuod ba, kay kasagaran manggod sa kaning guwang nag-edad, mao man ay unang musaop. Di ba? Pero nabiya sa usahay ang mga batanon mo overtake pod. Ay, uso naman aron kanang overtake overtake. Reckless driving ba? Mo na inig overtake, patay dayon to sa unahan. Muuna sad ba? Pero ang kasagaran kani yung mga tiguang o tiwasonon. Pero ngano man day ingnon tiwasonon, gitamay day na nga tinuod mo na. Kanindot untag mamatay ka nga tiguang ang edad, ngano man pasabot daghan kag nadawat nga grasyas Ginoo tungod sa imong pangidaron ug daghan sa kag nabuhat nga mga kaayuhan alang sa katilingban tungod sa imong pangidaron. Kani ganing 26 years old, nakabuhat man ganig nindot. Si 17 years old si San Pedro Calungsod, nakabuhat man ganig nindot. Si Jesus, 33 anyos, nakabuhat og nindot. Ambot ka ning 59 anyos nga mo sa isinta na karong November 24, nakabuhat pa kanig nindot? Ah, di na mag-agad og sa itong edad. Ang importante, giunsa nimo pagpuyo, giunsa nimo pagsunod ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo authority dinhi sa yuta og didto sa langit, ug maora ni authority nga kung sundo nato, munindot ang atong kinabuhi ug ang katilingban. Kining authority sa tao, authority nato ba, kasagaran makapagusbat sa katilingban, makapatay og kinabuhi. Kasagaran ba sa authority nga tawhanon, sama anang private domain kana ba, private domain, no trespassing kana, kusog kay na mopatay og tao. Inig sud nimo, pusilon ka, di ko mapriso kay naa ka sa akong private domain. Unsa may gustos Ginoo? Unsay gisugo sa authorities polong sa Ginoo? Pasudla sa inyong balay ang mga way balay, way private domain. Unsa man? House of God, temple of God. Welcome everyone. Ana. Sige, iniguli sa inyo, butangin na na ang inyong balay. Welcome strangers. Kinsay way balay, welcome mo dire. First come, first serve. Ah, gano'n. Tama, di ba? Usa lang nato kabutang ana, wa na ginay mga squatter diha. Anha na nasod sa inyong balay. Yeah, okay mo ana. Okay, dili. Ang ato ding halin karon nga ni welcome sa atong pagpamaligya sa SBF DAG, niabot na taog 22,078 slots. Oh, pakpak. Oh, tanawa, niabot nag 22,000, 53,922 pa ang wa pa mahalin. Ako lang ning gisunod sa pagingon akong welcome kay kasagaras na malit ani, we are strangers to them. Wa sila kaila nato tuas Canada, Amerika, Africa, Australia, Japan, Singapore, Middle East. Wa sila kaila nato dinhi. Wa sila kaila nako personally, pero ni welcome og mihigugma. Pagkanindot di ay kung atong i-welcome ang strangers, di ba? Sa sugod karon, mo welcome na taog strangers. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna, "You are welcome in our house." Sige, ingna. Or mas nindot ang intimate, "You are welcome in my heart." Ah, nindot ano? Nya maingon ang imong gilingi katong ex sa imong husband nga kabit, "You are welcome in our house." Isa ala ka nice. Muadto dayon na. Oh. Ano, nindot? Lipay dayon ta. Sige, manindog na ta katong mo welcome sa Ginoo.